Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 4 sa bulan sa Oktubre, tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 10, versikulo 25 ngadto sa 37. Unya miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod aron pagsulay kang Jesus. Nangutana siya, magtutudlo, unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon? Si Jesus mitubag kaniya, unsa may giingon sa kasulatan o giunsa man nimo kini pagsabot? Ang magtutudlo sa balaod mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, og sa tibuok mong kalag, og sa tibuok mong kusog, og sa tibuok mong hunahuna, og higugmaa ang imong isig katao ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Mitubag si Jesus, husto ang imong tubag, buhata ka na, og makadawat ka sa kinabuhi. Apan gusto sa magtutudlo sa balaod nga ilhon siyang matarong busa nangutana pa siya kang Jesus. Kinsa ba di ay ang akong isig katao? Si Jesus mitubag, may usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem padulong sa Jericho ug gibanhigan siya sa mga tulisan. Gihubuan nila siya, gibunog og gibiyaan nga himalatyon, og nahitabo nga may usa ka pari nga miagi ni adtong dalana. Sa pagkakita niya sa tawo nga gitulisan, milabay lamang siya agi sa pikas daplin. Unya nahiagi usab ang usa ka Levita. Sa pagkaduol niya, mitanaw siya sa tao ug unya misaylo lamang agi sa pikas daplin. Apan may usa ka Samarianhon nga nagpanaw ni adtong dalana ug nahiagi sa tao nga gitulisan. Sa pagkakita niya sa tao, naluoy siya. Miduol siya kaniya ug gibubuan niya lana ug bino ang iyang mga samad ug gibugkusan. Unya gipasakay niya ang tao sa iyang hayop o gihatod ngadto sa usa ka balay abutanan ug didto iyang gialimahan siya. Sa pagkaugma mihatag siya duha ka denaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan ug mitugon. Atiman na siya ug inigbalik nako dinhi, bayran ko ikaw sa imong magasto. Ug si Jesus mitapos pag-ingon, karon sa imong hunahuna kinsa man niining tulo ang nagpamatuod nga isig katawo sa gitulisan? Ang magtutudlo sa balaod mitubag, kadtong naluoy kaniya, og si Jesus miingon, busa, lakaw, og buhata ang sama sa iyang gibuhat. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw, o Kristo.